Hi sa mga tambay! Ako yung maninay manaywawi ang Philippines, hello world, and of course, hello KTV. Guys, naranjo ko ikalibugan ba nga na may mga tao nga inana gid no? Kanang mga hilabtanon kay babisa wala sila gilabtan manghilabot gid sila no? Himu-himuan bitaw nilang istorya nga dili tinuod guys. O kung kakatingala jud ko ana nila guys. Kanang ko kabalo kung unsa ilang basihan ana. Ko kabalo kung unsa ilang kuhaan og base nga no makaingon sila nga inana no? Isa. Ambot na lagi ni mga tao eh. Kaya bitaw, bisag wala sila yung mga pro-iba guys, pero mag-ingon-ingon ka sila yung anak ba? Unsa jud kay ilang ikuagbasin no? Nga, ano makaingon na gid sila nga bayot ko. No? Hanggang puyo naman ko dun sa puyo ko naghilabot sa ila. Nagpaupaw naman ganing gani ko. Ignon pag Japon ta nila nga. Kanang swawi bayot man na. Ano makaingon sila anak guys? Unsa ilang gakuha ag base? Di ko kasabot anak nila ay. No? Ambot ba? Makalibog usahay ba kung ano makaingon sila ng anak. Lagi daw kanaswawi bayot man na. Kani nga naong mamirayog naong upaw. Maignon pa gyud nila nga bayot ko. Hagas. Dili na magitaga timan sa tong kaugalingon. Nga kuan ay ana ignon pa gyud nila nga bayot ta. Uy, Ginoo ko ay mo pagin anak wala ba mo yung mga pruweba o yung mga basihan ano makaingon magin anak ko. Okay. Kung napalay mangitag sumbagay karon di magsumbagay na ko ba? Basta di lang ko ninyo ignon og bayot ko. Kaya di ko kasabot ay asa na ninyo nakuha nga mga istorya nga mga informasyon nga bayot ko. Ako? Come on. Ginoo ko. Kanang sa mga tao nga maghimo-himo og istorya nga lagi kuno bayot ko. Bahala naman sa inyong kinabuhi. COVID ray, bahala ninyo. No? Ang COVID ray, bahala sa inyo ha. Dili na lang kumutumpang sa inyo ha, kay basig. Madaot ang akong bad skin do ha. Ginoo ko. Ako bayot. Man, namagay ko crush nga babae. No? Si Don Solweta. Sa unta man namin yun naman si Don Solweta. So, wala na ko'y chance nga maglaki pa. Ha? Ha? Anak, bayot lang kayo na. Anak, bayot lang kayo na. Magas. Kamu ha? Ibang katakagi mo yung storya. Kaya katong mga babae diyan katong mga babae diyan nga mag-ingon nga bayot ko manda mo. Ako kay tumpang ninyo ah. Kasingkit gid mo ano do stress. Ow! Bongka nga malas ni Maria ana. Ay mo pabongbuang diya. Ug kanan sa mga lalaki diya nga mag-ingon nga bayot ko pre. Manda mo pre. Sinalok niyo rin. So, ano na guys, no? Kibra na mag-check nga bayot ko. Importante ka, baro ko sa kong galingon, hindi ko bayot. Hilig rin ko laki, no? Corona, bahala sa inyo. Sige, bye!